Hello, kumusta? Ganda na. So, naraday ko i-share no about sa kaluwasan. Labi na gyud ato mga tao nga wala pa na ibalo sa kanturan. Ingon ang kulang sa Ginoo sa Roma 3:23 nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Then, ang atong sala mo ay nakaulang diha sa dagway sa Ginoo. Isaias 59:2. Din ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So lisod kaayo kung wala ta nahibalo ni ana igsuon mga higala. Mabasa na nato sa Roma 6:23. Apan kay ang Ginoo gugma man, dili siya buot nga ang tawo malaglag nga iyang gihatag ang bugtong anak nga mao si Jesucristo nagpakamatay dito sa krus tungod nimo tungod nako. Siya nagluwas kanato gikan sa kasalanan. Sa Juan 3:16 igsoon ato nang mabasa. Din ang iyang saad gawas nga makabatuntok kinabuhing dayon sa tanan nga motumod udawat kini gihatagan pa gyud katungod nga mahimong anak sa Dios sa Juan 1:12 na mabasa. Igsuon kun wala pa nimo dawata si Ginoong Hesus isip personal imong manluluwas atong hunahon pag-ayo nga basin wala na kailang Ginoo nato. So kay ang iyang gihatagan katungod nga mahimong